Mga panultihon 2. Anak, timan-i ang gitudlo ko kanimo ug ayaw gayud kini kalimti. Pamatia ang pagtulunan nga maalamon ug paningkamuti ang pagsabot niini. Paningkamuti gayud nga makabaton kag kahibalo ug paninguhaa nga makasabot ka. Pangitaa kini sama sa imong pagpangitag plata o tinagong bahandi. Kung buhaton mo kini, matugkad mo ang kahulugan sa pagbaton o kahadlok o pagtahod sa Ginoo o mulampos ka sa pagsabot bahin sa Dios. Ang Ginoo maoy naghatag sa kaalam, ang kahibalo o pagsabot nagikan sa iyang mga pulong. Naghatag siyag kaalam o nanalipod sa mga matarong. Bantayan niya ang mga makiangayon o katong nagmatinumanon kaniya. Kung mamati ka kanako, mahibalo ka unsay husto, matarong o makiangayon. Masayod ka sa angay nimong buhaton. Mahimo kang maalamon o makahatag kanimong kalipay ang imong kaalam. Manalipod kanimo ang imong maayong panabot, gikan sa pagbuhat og dautan o gikan sa mga taong malimbungon, nga mga tawo nga namiya sa matarong nga kinabuhi aron magkinabuhi diha sa kangitngit sa sala ug malipay nga mobuhat og dautan, mga tawo nga dautan og mga pamaagi. Mahilikay ka usab sa daotang babayi nga modani kanimo pinaagi sa matahom nga mga pulong, babayi nga maluibon sa iyang bana ug nalimot sa iyang balaang mga panumpa ngadto sa Dios. Ang iyang panimuyo nagsubay sa dalan paingon sa kamatayon. Ang pag-adto didto mao ang pag-adto sa kalibutan sa mga patay. Walay miduaw kaniya nga nakabalik. Dili na gayud siya makabalik sa dalan sa kinabuhi. Busa pagkinabuhi sama sa mga taong matarong ug subaya ang panig-ingnan sa mga matarong. Ang mga matarong ug dungganan magpuyo dinhi sa atong yukta, apan ang mga taong dautan hinginlan sa Dios gikan niining nasura ug ibton niya sama sa sagbot ang mga makasasala.